Kung saan ang paisulod ni mo na? Nawala day kakabalita angkol nga nangiwag man mig tambaluslos. Na nakagwang na sa may tambulos-los mong giingon. Pasilan gina si angkol. Wala kakabalo kung saan ang tambaluslos angkol. Ayo. Uy, kinsa naman purong gabi Ayo. naman ako. Ayo. Kinsa man na? Uy, silampay man yo. Uy, kinsa man? Angkol. Mayong gabi ni angkol. O asa man ka nga? Gabian naman lagi ka. Na, gabian lagi ko lagi. Kung sa may tuyo mo ba? Ano naman kang gabi naman? Pastilan gini si angkol. Unsa, sige na siya as lagi sa ako. Ngala naman lang punta sa imong gabi ng dako. Sa man imong dala? Kanang dala? Ay, kane. O kana ba? Para sa naman po na nga. Unsa nang po imong tuyo na pod? Sama ni si angkol, oy. Unsa nang po isulod ni mo na? Nawala day kakabalita angkol nga nangiwag man mig tambaluslos. Na nakagwang na sa may tambulos-los mong giingon. Pastilan gina si angkol. Wala kakabalo kung saan ang tambaluslos angkol. Kadungog lang kuana pero po kita na. Panigulang na lang na dyan. Tulagay pong kabalo. Nya nakita lay ka na sa may ngaon ng tambulos-los be. Pastilan yun ang tawana. Ben sa may itsura ng tambulos-los be. Taka na pala. Tambaluslos ba katong yang simod mo ana mutabon sa naw. Katwara mo tuod ay kana day. Mamaya na gingon sa akong lolo. Amo po nagisulti sa akong lolo ambot. Tinuod ba na? Oo, gani. No, nangiwag, gani, nagtambalos-los ron nga, no. Ato niagi nangiwag mong sigbin karon tambulos-los na po yung pangiwag. Naunsa, magkon ni si Wiggy na sa doy. Na mao si Wiggy na puday kauban ni mong pangiwag day. Oo, gani. Oh, siya gapon akong kauban karon. Bantayan na si Wiggy bisag unsa na po masulod nyo sako ini pangiwag ninyo. Tambalos-los, yun na si Wiggy, oy. Ya, kamusta man? Nadakpan ninyong tambulos-los? Na, wala mi nakadakop ang kuloy. Oh, saan pong hitabo? Man yung nadakpan na pod. Mas may nahitabo day. Basta wala lagi may kadakop lagi. Kasi si kinsa na po na masulod ninyong sako ha. Kaya ito niagi si kuwanto ninyong sulod sako. Atilan yun si ang kuloy. Sa magyaday inyong gipangitaan na nga gabi naman. Tambalos-los, gani among gipangita, no. Wow naman! Sa may toyo nyo ng tambulos-los, tagaan mo ganting-ganting. Wow! Pastilan gini si angkol. Sige na lang gini siya as na sad. Wala yung payatong. Ano yung man kadiri nga? Mangiwag man ka mo tambulos-los. Ano yung sa may mga toyo diri? Ako lagi ipangita lagi si Oscar ang kuloy kay magpatabang nagpangita. Ano pangitaan mo ko namang Oscar nga di man na taga diri si Oscar. Ay wala na si Oscar diri ang kuloy. Binakog na Taok ba na to akong kaldero bisig to si Oscar dito nagtago. Pastilan gini si angkol. At sa ko ang kuloy pangitao na mo to si Alakaw pangitaan dito bisig nara to dito. Ato siya lagi Alakaw na lagi yung mga kanako gipugngan. Angkol, bye-bye.